Abi na ko pag abot force sa dito. No, ako siya kapoy na. Wala pa mi nagkatunga. Hindi na ko mausap. Say hi. Hi. Nakaputi-puti pa ko kay. What's this teeth? Bisan todog itom ta. Magloson-loson gyapon ta. Before this sa tanan, mayong Easter Sunday. Hopefully karong adlaw unta safe tang tanan sa uban atong mga pamilya, uban atong mga friends and relatives. And be safe. Enjoy the day and kita-kits. So we arrived guys at Sagpulon Falls. Saan? Sa Miss Oriental. Sa karon daw nga status, wala na daw kunoy available nga cottage, wala na available nga lamisa, pero pwede ra mosulod sa kilid-kilid daw. Sa among ginabuhaton karon, siguro may mag-vlog-vlog ani. Check na mo kung unsay tsada nga view dito. Na may gidala pod nga kaning camp chairs o lamisa. Ako na lang lamisa mang be. Hello guys. So hello Kami guys. karon sa Sagpulon Falls. Lagi mo ang good ko ganyagot. Ang entrance nila diri sa adult kay 40, dayon ang mga bata is 25, dayon ang parking dayon sa sakyanan is 20. So guys, pauli nami. Unta na enjoy mo ito nga video. Do kapoy sa pro worth it man pod. Pero na ko man ng among vlog. So awa ko anak ko nanginaw. Oh, sige pangida na. Okay, bye bye. Sunod na pod nga vlog. Bye bye. Peace.